Mga kahigalaan yung balik ko niara dire lasang-lasang gyapon nimo ang gigian. Pero oh, makita ginyo ang mga gianan pinakalisod ni. Yung laktod na lang mi kay lockdown. Nanguha mi kahoy sugnod kay wa gi mi sugnod sa mong balay. Tura gipasan among sugnod. Oh, tanawa. Naglisod gali ning gaunan ako gadalag kahoy oh. Lisod perti lisura ang dalan. Way dalan puro ribon. Oh. Oh, galisod gasamparay. Oh. Perting luya kay gyud. Oh. Kiglaan makita gini yun ning dalan oh. Ning lakton na lang gyud kay para makita mi kahoy. Buntod kay ni oh. Ah. Oh. Akong gipadayag sa inyo ha ni kay aron makita ninyo amuhang lugar. Bukid ni siya. Mo ni gigubatan sa una, hapon og kuan sundalo. Oh. Naisa ding pahuway ang isa gikapoy. Pinakalisod dala na mo ni oh. Tanawa makita ninyo. Oh. Oh. Prakatahan ni siya. Kwarta gyapon ning mga kahuya. Oh. Oh. Uy, buli. Ako ka man nagsikatawa. Gibiyaan namin sa mong kauban oh. Hadlok man sila imay god. Kay kalaan mo ni lugar na mo sa bukid. Oh, makita gini niyo. Ning lakton mi dire kay lockdown di mi kasakay og truck. Wa may gasol sa mua god sugnod man mong gigamit. Mo ning nangahoy mi. Nangahoy mi kay kalaan. Ating liyo kahoy. Murang okay. Oops. Perting layo among gipangahoyan. Oh. Oops. Oops. Oh. Ang pangalan ani nga lugar mga kahigalaan lasang-lasang ni. Unya taw-taon ako na po'y lukdo ani nang gidala. Mga kahigalaan kaya nako na. Perting layo kaya mong pangahoyan jud. Oh. Kita ginyo oh ang bio. Lasang ni siya. Muna gitawag siya lasang-lasang. Oh, daghan ang gipatay dire. Kami na lang ang wala gipatay dire. Pero di sila kapatay na mo, mga gahi man may. Woo! Paglalay! Nahihinto bag dito mga kiglano, mga kauban mo. Mga imay po to. Nanawag sa kuha, nangita. Lisod man yung kwanta, manager. Nanawag. Kita magkiglaan, murag ikapoy na na kong kauban, murag panahon na gini mo puli na ko, ane. Ito na, gibundak-bundak. Oh, paway sa paway. Ibuna, butang sa adyo. Ay, ning dong. Wala. Paway sa. Nay, sumok mo si libon isa. Hilaan, balik ako niya. Ay, sa adyo. Basta palihog daw. Sige, Jot. Duugan sana ako ni ha, balihog lang. Gamay lang. Okay. Pastar. Okay. Pastar. Oh. Una ka hon mo kunin mo. Pula hira ko. Tiara akong giduogan. Pirting. Pirting nagala kay kahoy. Mo ni nakapait sa mua diri sa lanaw. Oh, mo ni nakapait mo diri sa lanaw diri gi-lockdown pag yon. Wala pang gatong. Nguha mi kahoy. Napugos mi panguha kahoy, nag-hike mi pirti layo, buntod pa kayo. Oh. Paano yung nakita na sitwasyon na mo? Oh. Siting kapuya. Oh. Hangak kayo, ngaton.
Oh, Kawawa naman itong taga-bukid. kay wa gi kahoy sa mua. Wa may gasol sa mua. Unsa na layo mo isugnod og didto na may perminti sa mua. Mo nang mo sinsya na kay mo sa kuampos. May kiyas gyud may kay ngano. Wa gyud may mahimo. Manguha gyud may kahoy. Sugnod yun. Oh. Oh. Mo ni gitawag na mo og lasang-lasang. Lasang gini siya, mungikan. Daghan ang bitin diri nga dagko kayo handulubog. Gitawag nila banakon katong manlakag ba. Naibalay sa imay diri oh. Kita na mo maghilom-hilom nami. Kiduol na kay mi. Huh! Nga ka. Woo! Kahigalaan. Libon kaya mong giagyan. Sinsya na kay mo hinay kay kung tingog. Kay doon na mi sa kampo sa mga imay. Hinay na kay mong tingog. Iba sing masapnan mi. Mora ba ni kigubatan sa una. Daghang patay kaning lugar kini. Wala, dami naman ang dito. Kaning santula na igibitay dire. Sniper ni. Kani. Kaning lubiha dire sniper. Kani mo na akong kauban. Nya! Ay, girit. Jo, baway siya Jo. Yung sirit naman tong isa. Oh, Wala. libon kayo kana ging santula o diha gitong sniper ba oh. Doon ay gibitay niya diha. Daghang salamat og diri ra ko kay maghilom-hilom jud mi karon di gyud mi magsaba diri kay mauna ni kampo sa imay. Bye-bye.